Hallelujah. Praise God. Lami kayo sa paminaw nung nga magbalik diha sa tanang blessing sa Ginoo. Amen. Kaysa pinakauna pa lang ang gift sa paginhawa gihatag na sa Ginoo sa ato. So unsa lang man ang mag-offer ta sa iyaha o kanang little amount o kanang biblical mong pagsod nga ibalik yun nato ang para sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kinsay nakatuo nga ang naga-serve sa Ginoo kay talented. Amen. Amen. Hallelujah. So kana siya no ang ato jud ang ma-witness kay akong ginatawag ang special number na i-offer sa mga brothers and sisters from that on. Hallelujah. Praise God, ang ulhan dahil sa mga halad niya awit, labihan. Thank you.
Praise God. Hallelujah. Kinsay malipayon? Praise God. Kataas Jud sa tingog ni sister. No, salamat kayo sa special number nga gihatag sa mga kaigsuunan. So ang akong bahin, kinsay ready nga mukaon? Mukaon sa pulong sa Dios. Unya humani sa ato ang buluhaton tanan sa atong panimbahon ang atong kaunon mao na sab ang pagkaon nga ikinahanglan sa atong physical nga lawas. So ang karon ang atong kaunon mao ang ikinahanglan sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. So akong bahin mao ang pagilaila sa ato ang mamumulong niini nga kabuntagon. Okay, natawo siya May 29, 1959. Minyo.